Nagdeklara na og state of calamity ang Valencia City LGU human nakita ang kadako sa danyos epekto sa pagbaha. Sayron tang dugang detalya sa live report ni Cyril Chavez nga manukad sa Valencia City. Cyril. Sara, karong hapon lamang gideklara sa Valencia City Council nga ipailawom na ang syudad ngadto sa state of calamity. Kinahuman nga upat na ang patay ug upat ang ginapangita pa resulta sa halapad kapag baha nga nasinati sa syudad. Kung asa ang danyos miabot na sa 63 billion pesos. Formal nang gideklara karon sa Valencia City Council ang state of calamity sa syudad human natala ang kinatibuk-ang danyos nga hatod sa halapad nga pagbaha sa syudad. Sa tala sa CDRRMO, miabot na si kapin 63 million pesos ang danyos nga natala. 83 ka mga panimalay ang totally damage. Sobra 2,000 ka magbanay ang apektado o sobra 5,000 ka individual. Matod sa LGU nga kinahanglan sa syudad among deklarasyon aron magamit nila ang ilang pondo para sa disaster response nga labing kinahanglan aron makabangon ang katawhan nga naapektuhan. Sa ulahing datos karong adlaw, upat ang patay ug upat pa ang padayong gipangita human gideklarang missing sa ilang mga kabanay human ang pagbaha. Sagad kanila wala kuno nakaikyas tungod sa kapaspas ug kasulog sa tubig baha nga miigo sa ilang lugar. Gani sa purok 20 poblasyon kita pa ang pick-up truck nga kung asa ang usa sa mga biktima nga namatay sakay ni ining pick-up truck nga nabalintong hantod nga naabot kini sa kilid sa balay ug naanod ang maong biktima. Usa sa tunay nabi ang pamilya De La Cruz sa mga lugar kung asa hilabihan ang kahadlok nga ilang gibati. Sanglit lampas tawo matod pa ang baha nga misulod sa ilang kabalayan. Sara sa pagdeklara karon sa Valencia City Council nga ipailawom na sa state of calamity ang syudad, magamit na sa LGU ang kapin 33 billion pesos nga quick response fund nila nga ilang gamiton sa pinaspasay nga pag-ayo sa mga spillway ingon man sa nagkadiang infrastruktura o relocation sa mga apektadong mga residente. Karon gani dinhi karon sa tugitindugan labi na diri sa sentro sa Valencia nakasinati na sab og pag-ulan o kusog nga pag-ulan ang syudad. Busa nagpahimangno ang CDRRMO ngadto sa publiko nga mag-igmat og kung ugaling adunay pagsaka sa tubig baha gilayong muhikling. Sara. Okay, daghang salamat ug amping sa budiha, Cyril Chavez.